Ay, gunggang. Ante, Apay, tak makit kita ni mamam. Nabayaga, jak makit kita nga. May makimarmaritesan. Dalang manuwa dito eh. ay, awan ante, masakit. Ay, masakit. Masakit na. Na-paralyze ante. Ay, na-paralyze. Ate, hong namay ko titi bagbagi na. Paralyze ante. Paralyze ko nam. Paralyze ka ron ante. Awan ti pera na, iso nga na paralyze, iso nga rumrumwar. Ay, gunggong, ada ka magaman, api ka sa langam. Nag-unfair ngamin ni Mastrami mama. Apay? Kahit pinasumbatan na kami, Mm. pinasumbatan na ni Samsam, ni Jim kini Tomtom. Oh, Ngam siya, gigay sa la question na, ngam siya ka, nakadado. apay? Pinasumbatan na ni Samsam. Mm. Anya ka awag na iti lalaki a manok. Rooster ko na. Mm. Ni Tomtom, anya awag na iti babae nga manok. Hen ko na. Gusto mat. Ni Jim, anya awag na ti anak ti manok. Oh, Chicks ko na. gusto mat. Ngayon, di siya ti pinasumbatan ni Mr. Raming good. Kunana, gunggong. Anyat awag mo ti lalaki nga manok. Babae nga manok, kin anak ti manok, kunana kanya. Oh, kata na yung sugat mo. Kit ko lang ka. Kit ko tawag, bakit ay, mama. Oh, Api, gayam kasi ti taga-inip ko, mama. Agpapada. natagainip mo. Nga, itugtugot nak ni Papa, di beer house. Rinabi, manipod lunes, agang biyernes. Itugot nak di beer house. Oo, ana balita sa Sabado no bigat awan klase yo. Padasamanti nga maturog tapno may sardeng data tagainip mo nga deta. Madi mama. Abay. Kit sigon di taga-inip ko, good. Big night ka nun, di beer house to no bigat. So, dito, adan to, di kiti, babae nga, agsalang ka nakalabaw. Ada ako, mama. Ay, gunggong, Mama. may katiman. Tulungan man ni ading mo dyan, dati assignment na, kani jak pa'y nakaluto ti pang malaman tayo. Anya, data assignment na, mama. O, dati ne. Imagine you are in a sinking boat, but you don't know how to swim. What would you do to save yourself? Naglaka, mama. O, ana? Stop imagining, Anak ka ng pool. Ada ako, mama. Ay, gunggong, Mama. may mumansurwan ni Jal, dati assignment na. Manan, mama? Wan, jak pa'y Ay, nagpasi sige, mama. Ano data, mama? How can you turn a pussycat into a fish? Ay, amok, mama. Ano? Saan mo bugbuguan ti makalawas? Ilang agad ikanton. Mama. Aw, Mama. Ay. Papilit ni Papa nga. Asidig ka nung ti Hawaii ng jay init. tipuan mo. Masana, mama. Apay ko ma. Kaya dinamag ko kayong kuwana. Nakita mo ti initin, Papa. Kung una inal daw ko na na. Kaya dinamag ko nung nakita na ti Hawaii ko. Hampay ko na na. Di sa sidig ti init. Ay, gonggong. Mama. Imbis ko mga ka sukatan, katagay ay ayam ka manan. Tinawagan nat ni Mr. Ram. Apay nagkali ka ka tinagadung abot di eskwela yo. Masurusuro na karon kini Mastrami, mama. Apay. Kagkanayin nak lang ang tanong. Bagbaka na kanyak. Dahil dyan sa paglalasing mo, wala kang maaabot, kunana. O di nagkaliak din nakadunga abot. Anak ka ng pool.